Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon, petsa 3 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonaybi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, motor nga gikawat na bawi sa Tagiya. Mananagat nga nakuhaan og 20,000 pesos nga balor sa gidodahang druga. Ultrasound paliton alang sa City Hospital. Balita sa kauluhan, kantidad sa kadaot gumikan sa pagpamumba og water cannon sa China ngadto sa mga barkos Pilipinas mokabat sa 2 ngadto sa 3 milyones pesos. Police Major General Leo Francisco gitudlo nga mao'y bag-ong CIDG Chief kinisubay sa pinakabag-ong lahugay sa Philippine National Police. Luzon grade subling gibutang sa yellow alert tungod sa nipis nga reserbang kuryente. Philippine Coast Guard magsumiti og rekomendasyon sa NTF-WPS human migamit ang Chinese vessels og mas kusog nga water cannon. Balita sa gawas sa nasod, 30 ka mga katawan sa Thailand namatay sa heat stroke. Balita sa kinabuhing Kristohanon, US giplanuhan nga manghawa sa Niger bisan pa man sa hulga sa dalas sa terorismo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakuha pagbalik sa Tag-iya ang iyang motorcycle human kini nakita dool sa Adventist Church sa Barangay San Miguel, nindak bayan sa Iligan ning Bagway lamang. Alas 11:50 sa buntag niadtong Abril 28, nalimtan sa Tag-iya ang yawi sa ignition key port sa iyang motorcycle samtang nakapark kini sa Santa Elena Gym. Nadiskubrihan niya nga nawala na kini og nasusi sa CCTV nga gimaniho sa usa ka lalaki. Gifile na usab ang kaso batok sa suspek nga nailhan pinaagi sa kuha sa CCTV. Nakumpiska sa mga otoridad ang 5 ka sachet sa gituang shabu og mga parapernalya sa balay sa usa ka mananagat sa Purok 3 Barangay Santiago, sakop ning dakbayan sa Iligan. Dihang gipatuman sa mga otoridad ang search warrant niadtong Abril 30. Gibanabana nga mobalor ang gituang druga sa 20,000 pesos human gibasahan sa iya ang katungod nga dili motubag sa aligasyon kaniya og katungod nga irepresentar sa usa ka abogado. Gidala ang suspek og ang mga nakonpiska nga mga items sa Foreign Unit Office sa Camp Tomas Cabili, Barangay Tipanoy aron ma-examine. Ang naasoy nga operasyon gipahigayon sa Team 3 sa RDAT RPDEO, Iligan City Police Office sa Station 1, Iligan City Police Office RID Region 10 og SOU 10 og PDAG Region 10. Madugang sa mga ekipo sa City Hospital ang mga bagong ultrasound machine. Sumala pa ni Mayor Frederick Xiao ang ultrasound na magamit sa imaging o pag-scan sa parte sa pasyente nga kinahanglang susihon. 22 ka bag-o nga mga laboratory equipment ang gipalit alang sa City Hospital sa duha ka tuig pa lang nga administrasyon ni Mayor Xiao. Ning bagway lamang ni palit og CT scan ang syudad, gipadak-an ang hemodialysis unit og centralized usab ang mga oxygen system. Gi-digitalize na ang transaksyon og record sa hospital og maghimo og eye center. Sumala pa ni Mayor Xiao, nakadesisyon siya nga mopalit og CT scan
o ubang pang equipment tungod kay kadaghanan sa mga mihangyo o tabang aron makapalaboratoryo. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gimanabana nga mukabat sa 2 ngadto sa 3 milyones pesos ang kantidad sa kadaot gumikan sa pagpamumba og water cannon sa China ngadto sa Philippine Coast Guard vessel nga BRP Bagakay. Kini mao ang gipadayag ni Philippine Coast Guard Manila Acting Commander Commodore Arnaldo Lim sa media sa arrival sa BRP Bagakay sa Cunanan Wharf. Gilauman sumala pa niya nga ang gobyerno usab sa Pilipinas ang mutubag sa pagkumpuni sa mga nagubang parte sa nasong barko. Gisaysay sa opisyal nga direktang naigo ang lead panel sa BRP Bagakay nga maoy gigamit dugang paniya sa pag-welcome o paghatag og pahimangno nga dili pwede nga mangisda sa usa ka lugar dihang gibombahan sa grabe nga makusog sa presyo sa water cannon sa China og halos maguba na ang nasong barko. Gisugda na sa Coast Guard Commander Fleet ag pagkumpuni sa barko sa labing dali nga panahon sa kasamtangan. Angkurahin na ang BRP Bagakay sa Pier 13 sa Manila South Harbor. Gitudlong bagong hipi sa Primary Investigation Arm sa Philippine National Police nga Criminal Investigation and Detection Group CIDG si Police Major General Leo Francisco. Kini pinasubay usab sa pinakabagong lahugay sa police officials gikan sa nangatungdanan isip Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbel niadto nakalabay nga bulan. Gihulipan ni Francisco si Police Major General Romeo Karama Jr. nga gitudlo isip bagong commander sa Area Police Command Northern Luzon. Ni puli usab sa gibakantihang posisyon ni Francisco isip Directorate for Investigation and Detective Management Chief si Brigadier General Matthew Bakay. Si Major General Francisco mao ang miyembro sa Philippine Military Academy Class of 1992. Sa wala pa siya matudlo isip bagong CIDG Chief, nagsilbi usab si Francisco isip Director sa Manila Police District o Regional Director sa Police Regional Office 6. Sa pagnipis sa reserbang kuryente, nasayran nga 20 ka mga planta sa kuryente ang nakasinati og force outage. Samtang halos 40 ka mga areas sa nasod ang gilaumang makasinati og danger level sa heat index o posible nga makatagamtam sa mas mitaas nga konsumo sa power supply. Gibutang ang Luzon Grid sa yellow alert kagahapon sa alas 3 sa hapon hangtod sa alas 4 sa hapon. Ang available peak capacity karon mao ang 15,115 megawatts. Samtang ang peak demand ang ana sa 13,818 megawatts. Gikaingong upat ka mga planta ang may force outage sugod pa niadtong tuig 2023. Ang yellow alert level mao ang gideklarar kon ang operating margin nga dili na paigo nga mapun-an ang transmission grid contingency requirement. Magsumite ang Philippine Coast Guard og rekomendasyon sa National Task Force for West Philippine Sea NTF-WPS kini gumikan sa pinakakusog nga water cannon attack sa China Coast Guard ngadto sa mga barko sa Pilipinas samtang anaa sa supply mission sa Panatag Siol. Sumala pa kang Coast Guard spokesperson for WPS Commodore J. Tariela hinungdan sa paggamit sa China Coast Guard og 200 pounds per square inch o PSI sa pressure nga nakabali sa metal railing sa barko sa Philippine Coast Guard. Magsumiti og report ang ahensya
presensya sa NTF og posible sumala pa nga adunay mga kabag-uhan sa ilahang approach o mamahimo usab nga wala. Gipati na usab sa Philippine Coast Guard official nga subject pa sa ilahang rekomendasyon sa approval sa Commander-in-Chief. Gihimo ni Commodore Tariela ang naasoyng pamahayag dihang mapangutana kini kon aduna bay mga kabag-uhan sa maximum tolerance approach o operational guidelines sa Pilipinas karon nga mas migrabe pa man ang aksyon sa China sa West Philippine Sea. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho sa nasod sa Thailand nga dunay 30 ka mga katawhan nini ang namatay tungod sa heat stroke. Sumala pa sa otoridad sa dakbayan sa Bangkok, magpadayon gihapon og saka ang heat index sa lugar hangtod sa 52 degrees sentigrado. Ang nasodng heat index na sinatian usab dili lang sa nasod nga Pilipinon og Thailand, apil na nini ang kasilinganang nasod sa Southeast Asia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo sa Estados Unidos nga plano niining papahawaon ang tanang mga puwersa niining nga naa sa nasod sa Niger. Bisan pa man nga adunay pagsaka sa hulga nga dala sa terorismo sa nasod, nakahimo og desisyon ang Amerika nga mohawa sa Niger. Dugang panini nga malampusong kudita kon ang malampusong kudita nga nahimo sa Nigerian government nga nakapasamot og bikil sa relasyon sa duha ka nasod. Tungod nini adunay dakong pabor ang paghawa sa puwersa sa Amerika sa Niger ngadto sa mga teroristang grupo nga Islamic State West African Province, Boko Haram ug uban pang grupo nga gapanglotos sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makapiktar sa nasod nga Pilipinhon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, kilat og pagpadalugdog tungod sa easterlies og localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan ngadto sa amihanang silangang direksyon nga mao'y magpasulabi sa tibok dapit sa Mindanao. Ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:33 ug mosahop unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabion. Inyong debate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa ligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunaybi. Magpasalamat og muingon. Maayong buntag, Iligan.